Hello guys, magluto ta karon og kuan kanang bibingka katong bugas bitaw ang atong gamon para ni sa atong video karong adlaw. So ang atong gamon katong steam o katong gibake bitaw nga bingka, pero back to basic style ta kinaraan kuan katong ihod no bitaw nga ang gamit sa pagluto kahoy. So tara guys, kuan di ay sa ingredients orang gisuwat orang gi-appeal sa kuan na ara makita ra gihapon ninyo sa appeal sa video ang ingredients. Anja sa katong wa pa makasubscribe sa akong channel, subscribe na mo guys kay aron nga updated mo pirmi kung unsay atong mga cooking tutorial nga atong i-upload. I-click lang man ang kuan pod ang notification bell para matik na mo nga ma-notify kung naatay i-upload nga video. Salamat daan.